Awito na to karon ang mga awit sa himaya. Mamakpa kita og maninggit kita sa kalipayng hilabihan. Kayang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan adlawng tanan. Himaya, wisay maya, himaya samahan. Himaya, wisay maya, himaya samahan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako ug dako o yamot, sa unahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, karon ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Sa paghandom namo sa mga misteryo nga nakahatag sa tawo sa kalauman sa pagkabanhaw, pinaagi sa pagbag-o sa dungog sa iyang sinugdanan. Nangamuyo kami, Ginoo, sa imong kaayo, nga among gihandom diha sa pagtuo, among makabot diha sa kanunay nga paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Tinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niya mga kaubanan nga mga sakop sa pundok sa mga Saduceo na sina pag-ayo sa mga apostoles. Busa, mihukom sila sa pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles ug gibalhog sa karsel. Apan ni atong gabiuna, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa ganghaan sa karsel ug gipagula ang mga apostoles ug giingnan. Pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tawo mahitungod nining bag-ong kinabuhi. Hituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, aron manambong sa tigom sa labawng hukmanan. Unya, ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel, aron pautubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga pules, wala na dito sa karsel ang mga apostoles. Busa, namalik sila ngadto sa labawng hukmanan ug mitaho. Sa pag-abot namo sa karsel, among nakita nga maayo kini pagkasira ug ang tanang gwardya nagbantay diha sa mga ganghaan. Apan sa among pag-abli sa ganghaan, wala na ditoy binilanggo. Sa pagkadungog nini sa kapitan sa mga gwardya sa templo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya, may tao nga misulod ug miingon kanila, ang mga tao nga inyong gibilanggo atua sa templo nanudlo sa mga tao. Busa miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardya
uban sa iyang mga sakop ug gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mogamit og kusog, kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon, ang iyang pagdayig maania kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon mamati kanako og malipay. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Himayaa ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya, ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Paglaom kamo kaniya, aron mosanag kamo sa kasadya, ug ang inyong mga nawong dili malipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Ang mga anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo, bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Pangita ang gingharian ug ang katarong sa Dios, ug ang tanan igadugang kanimo. Alelo, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Himiyan ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya, dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya, gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tawo ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag, ug dili mosulod niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan.
Apan ang magbuhat sumala sa kamatuuran, muduol sa kahayag, aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, Kristo. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw, mga kaigsuunan, usa kini sa mga labing inila familiar nga gospel passage diha sa Biblia, ang John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish, but will have eternal life. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Gitawag kini og the golden text of the Bible, the heart of the Bible, the little Bible, or the gospel in miniature. Kini nga maong passage sa Biblia. Unsa may atong makuha niini? Una sa tanan nga ang Dios Amahan di ay mao'y nagsugod sa tanan sa kaluwasan. Usahay maghunahuna ta nga ang Dios Amahan usa ka isog ug masukanon kaayo nga Dios. Tingali tungod kay atong nabasa, atong nadungog ang 7 plagues diha sa Exodus nga daghan kaayog mga panghitabo nga lisod nato sabton. Nga ang Dios Amahan usa ka amahan nga kinahanglan buhato nato aron mapasayloon siya. No? Nga siya atong i-pacify sa iyahang mga kaisog. Dili di ay. Klaro kayo ang verse nga nag-ingon, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Gihigugma niya ang kalibutan, niya iyang gihatag ang iyang bugtong anak, aron kita maluwas nga mutuo sa iyang bugtong anak. Matud pa, the love of God toward you is like the Amazon River, flowing down to water a single daisy. Usa kita kabuwak kining daisy, unya ang Amazon River, pagkadako niya na nga river, murag kitara mo iyahang gibubuan. Yun na nakadako ang gugma sa amahan. Lain pa nga itong makuha dinhi mao kini. Ang kalapad sa gugma sa Dios. Unsa man kalapad ang gugma sa Dios, the width of the love of God, it is the world. Ang kalibutan, dili lang usa ka nasod ang iyang gihigugma, dili lang usa ka race ang iyang gihigugma, dili lang ang mga maayo nga iyang gihigugma. Gihigugma usab niya ang tanan, no? The unlovable and the unlovely, the lonely, o uban pa. Katungwa mahigugma kaniya, gihigugma gihapon niya. So it is the width of the love of God ang gipakita dinhi. As si Saint Augustine nakaingon siya, God loves each one of us as if there was only one of us to love. Murag kita ragyoy gihigugma sa Dios. Gugma niya tagsa-tagsa, unya ang iyang gugma murag para ragyod nato usag-usa. Amen. Masaligon kitang mopadangat sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios Amahan, nga sa hilabihan na higugma kanato. Moingon kita, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami, Ginoo. Sa ngalan ni Ngalan ni Jesus, panalangini kami, Ginoo. Nga ang simbahan sa kanunay, magpuyo nga buhing timailhan sa Dios nung gugma ug kaluoy, sa mga panahon sa kangitngit ug sa kawalay paglaom. Magampo kita. Sa
Ngalan ni Jesus, panalangin kami Ginoo. Nga magkinabuhi kita sa ingon nga paagi, diin ang gugma sa Dios, mudanag diha sa tanan natong mga binuhatan, magampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami Ginoo. Nga ang gugma sa Dios, magdalag kalinaw dinhi sa atong mga kasing-kasing, ug panag-uyon sa atong pagpuyo, magampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami Ginoo. Nga pinaagi sa pag-atiman, nga gipakita sa ilang kabanay ug kahigalaan, ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, makaamgo nga sila usab gihigugma sa Dios, magampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami Ginoo. Ngang among mga nangamatay mahal sa kinabuhi, silang tanan, muambit na sa himaya sa kabanhawan, magampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami Ginoo. Langit nung Amahan, sudunga nga mahigugmaon ang tananimong mga anak, aron magpabilin kaming luwas sa imong pagiya kanamo, dinhi sa among pagpanaw nining kinabuhia. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginama sa kamot sa tao, ala sa ulipon pinagi niya ang Ginoo pagaday gun. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ng taas kinuhis kibisog ikan sa imong mga kamot, alang sibdaya pagmay sa ngalan, alang sab sa nung gabuslanan sa ribugyan santos kasimbahan. O Diyos nga pinaagi sa pagbinayluay nining sakripisyo, nagpaambit kanamo sa usa o galangdon nga pagka-Diyos. Itugot na nga moyo kami, nasama nga nakaila kami sa imong kamatuuran. Magpuyo unta kami sa kinabuhi, nga sibo sa among kamatuuran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibaya ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag, nahimugso nganha sa kinabuhing dayon. Ugalang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon. Ug ang amo nga kinabuhi na banhaw, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan.
ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Daigonang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo ang balik nga ni. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong, nagitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahumagang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug gumaya ko. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi nga mapaanguron ang imong katawhan, ug himua nga silang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod palihog alang sa Oratio Imparata. Alang sa kalinaw ug pakigiusa uban sa mga kabos. Langit no nga amahan,
magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahona sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug sa pagsaka sa presyo sa lana, among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulos sa mga nasod aron piliun nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloi kami nga mahimong matinud-anon, tig-atiman sa imong kabuhatan, nga gamito namo ang mga gasa ug kaptangan nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik, ug nga mag-atiman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño magiya og magpanalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria, Berhin sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini, pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Panindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Ama serious.